Good evening, mga kabingka. Welcome po sa aking panibago mukbang. Classic, baby. Yeah. Naan po tayo panibagong rogawe. This intro. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa mo barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba nga? Buging tourist to ito. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Hey, what's up sa inyong mga kabingka? Karon, naatakaron diri sa may barbecuehan, no? Barbecuehan sa may Sarpa Village, beside of Santa Marta. Klaro kay daya sa kung likod, no? Nag-aso-aso na gid ang basta nag-aso-aso, okay? So, kung bago lang kayo diri sa kong channel, don't forget to subscribe, like, share, i-hit mo ng notification bell para lagi kang update. At doon na po na karon kung dapat na mo order, di ba? Para tirada sa akong mukbang karon. Let's go. Hey, what's up sa inyo mga kaibigan? Naanata karon diri sa may iyaw-iyawan. Og mag-order na ta karon og bibikuhan. So, ato na yung kwan. Pinakalami man daw diri nga barbecuehan. So ato ning i-testing kung isa ni kalami ang barbecuehan mga kabingka. So mag-order ko tayo. Kana Kani? kana nagkuyawan ang kuan. Kana Ano pa, duha? isa lang. Ilan ang isda? Kani 60. Di kana po. Isa lang. Iyon, Lima nito eh. Napanit. Kay mana tong yatag dito sa isa ka tao. at yawa sige naman ma. Ano sawad. Mulabag. So at ipadangdang diri ang akong gi-order. So pila ka minuto ato ning masaksihan kung unsa ni kalami ilang BBQ. Let's go. Okay, karon ato na interviewon ang tig barbecue diri tig pay. So kanang sa tawag na pila na mo ka bulan diri ka adlaw diri boss. Kaya pigas sa mong pagsugod hantod karon mga isa ka bulag tunga na. Ang pagsugod bago lang kay tungod sa pandemic naka-idea mi kung sa among bangin buhaton. Okay kayo. So unsa yung maingon sa mga tao nga maadtuon diri dapit inyong malamian nga barbecue? Sila man ang nagsulti ngayon sila lami daw mo nang nagbalik sila kay ganahan daw sila sa mong barbecue. So asa na dapita boss inyong kuan inyong barbecuehan? Diri lang ta sa kuan sa Sarpa Homes along highway lang Sarpa. Sarpa Village. Sarpa Village. So okay. So di ko na gidangdang na ang akong gi-order da. Gidangdang na ra. Gidangdang na kauban sa ginangdang. So pila ka minuto ato anang masaksen ato matilawan kung unsa na kalami actually nakapalit na giko diri ilang barbecuehan. Karon gi-vlog lang nako kay para ma-taste and prove it kung unsa gyud kalami o unsa ka taste and prove it. So ayan mga kabingka no. Karon ulan karon perto din ako kamalas karon mga kabingka. Ako na order. Yeah. So ano ba ito na? Apa ba ito? Ano mo kung ano? Pero na yung pagbibigyan ito. Nag-order ko. Ano lang.
ka. So, lato na to, no? Kay, okay, dili ko ka ulit magkawin ka. Kay, 30 na yung ulan na. So, see you on my studio. Let's go! Back to sinasabi ko, intro ako na. No? Naman kayo panibagong mukbangan karon, no? Dami kay karon ulan, no? Ang inasan plus inihaw na isda, no? Dahil mga sili para lamig, no? Lamig kaya ni. Usang irin. Oh? Ano ba? Ano yung pinaka-the best and the best? Das, tangtog ka naman si Karap. Grabe. Siyempre, dili ginamawala ang buwan, no? Ito ng Dani. Let's go. Ano nga ito ni Lasal? Sa. Ah. Ayun. Ah. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Grabe. But. Boleh gimana? Benar is benar. Grabe. Gutom ka ko karon? But. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Hasta po mga parador ganina. But. Kurot tinikan una ron. Grabe. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Ano na ginatawag mukbang yun? But.
Sabi lagi. Hmm. Busog na gid akong tummy ni. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Gutom ya gue genep. Sakiring nih. Tayo.
So, that's it. Mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios at agi ang akong susunod na mga walang kwenta ng mga videos. So, check this out. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.